Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato! Tonas Lulabay, nakalakaw na. Mamaya na ta din sa ibabaw sa bungtod. Mikmik, una na pa uli. So, mga paunahon mo kunin mo? Kay magpabilin una ko din eh. Unsa? Magunsa pa man ka din eh. Maniid ko sa kalihukan sa mga pater diha sa upos. Unsa? Oh, kung maniid ka, kitang duha na lang maniid. Di mahimo nga kitang duha. Muadto niyang kapitan sa bahay ni Lula Ima. Nya, mangita na to. Ay, sagdi na siya mangita eh. Mikmik, ikaw ang maniid sa upos. Ha? Sabi akong panidaan nito. Ang akong igagaw, si Puldo. Saan man ako pagpaniid niya nga nagtrabaho man na sa mga patir? Sa iyo na kayo. Muadto ka sa bahay ni Tia. Mangitak no kay ka nako. Nya? Unya, pangitag paagi nga magdugay ka dito. Nya? Kung moabot si Puldo dito kay mag-ulian na siya Sabado. Pangita isod siya nako. Unsa? Oh, tagpagod. Unsa magiging atong pagawason, anak? Abay, ang atong palutawon ana nga missing ko. Unsa? Sa ato pa? Ani kas kakawayan magpundo? Oh, aniyon ako. Ngay mapagkaon. Ikaw ang mabilin og pagkaon ako sa payag. Unya, ako rin kaon. Pauyon sa magi gusto ni mong mahimong resulta bay. Ina imong buhaton nga magpamising-mising ka. Gusto ko mahibaw bay kung kinsa gyud ang mga tao nga sekreto nga musud sa minteryo nga akong gibantayan. Ah, nakakuha na ko. Maoy atong palutawon nga na-missing ka aron mo kumpiyansa na ugsod ang mga misteryosong taos minteryo kay wa na may nagbantay. Oh, mao na. Og ikaw, kinahanglang mag-uol gyud ka ana ha? Nawagot ko, mag-uol gyud ka. Oh, ano may problema artistahon sa baya ko. Aw, Pero hangtod asa magkakutob nga mamising bay. ang tod nga doon na ako'y suspect sa kriminal ug bata in Dapita. Unya, si Lola, pangutan akon, nagkasulti ba sila ni Milchik, ha? Oh, sige. Ikay gunit din ang armas ni Poldo. Ikaw na lang, anak. Mas nagkinahanglan ka ini bay Chani. Maniid good ka. May na lang na nga kung masakpan ka, nakaikapabutos imong kontra. Unya, ikaw. O ay kabalakan ako. Hanting rin akong gamiton. Sige. Nakasinabot naman ta. Una si Lola, kung unsa na'y resulta sa iyang pagpaibot og ngipon sa Pater Dental Clinic. O kung nagsulti ba sila ni Milchik. Nabili niyo pultahan! Itinto! Hindi mo makugigo nini! Itinto! Itinto! Ayaw pagsaba. Itinto! Nga nagipabutang mo ko sa mga amahan din silang! Aron dili ka magsaba-saba sa ibabaw. Itinto! Itinto gusto na ko mo pauli! Milchi, dili ka na mahimong mo pauli. Huwag ganong dili man! Ayaw na pangutana. Sundan na lang akong itambag nimo. Unsa man na? Ayaw una pag una-una nga mo pauli ka. Ayaw pakita akong amahan nga mahadlo ka. Unsa? Pero nga naman! Basta, sundan lang akong tambag nimo. Sundan lang. Kung makumbinsi na ako siya nga magsugod ka na sa imong trabaho sa dental clinic, kinahanglan nga imo siyang patuhuon nga mas interesado kang magpabilin dinhi kaysa magpauli ka. Unsa? Maulang ka na ang pagi nga pagawason ka ni Papa dinhi sa kwarto. Pero... Ayaw na lagi pangutana. Oh, niya. Niya pagkaon. Kaon na. Kinahanglan nga mahimsog ka. Pero, Dindo, labad akong... Ay, mawa na ka na. O, sige. O, niya. Im na ni. Unsa man ni? Tambal. Pawa sa lapad sa uo.
Kinsa na? Tiya, si Mikmik ni. Nganong ni amaning tumboy? Tiya, may kiniya ka? O sa may mong tuyo? Kuan. Mianis Johnny ni mo? O ganong ako gu imong pagitaan ni Johnny? Ngano nang hita masab kaniya? Kabi pa man gud siyang nawa. Unsa? Tinuod ka nga nawa si Johnny. O lagi tiya, nawa siya. Hangtod karon wa pa mabalik sa payag sa kilid sementeryo. Wa man siya din he. Sige, wa man ka siya din he. Moadto na lang ko sa bahay ni Lola. Basig to siya dito tiya. Uy, ngano ka nino? Ngano man ka nga nawa man si Johnny? Tawagan ako sa Poldo, be. Agoy, nanawag naman sabi ako ngayaan nga sabaan. Nganong di may gilkaha di siya magkapaabot og resulta, eh? Hello, tiya. Naibaw na ba kas balita? Nga naman day, tiya. Unsa may balita? Si Johnny, na-missing. Unsa? Nawagtang ang ungo kong igagaw? Oo, lagi. Gabiig pa ko ning nawa. Uy, ngano nawa man? Ay, ambot. Basta kay nagkabuang nagpangita ang tomboy ni Johnny. Uy, hala. Unsa may kayo natabo ni Johnny? Na-missing lagi, way nahibaw. Hangtod ang tomboy, wasad mahibaw. Aw, mayo hinoon ngawa na si Johnny. Ngano man? Aron ato nang maguba ang payag ni Lolo sa dool sa sementeryo. Tuod no. Pero ganahan sa kong mahibaw kung hain na si Johnny. Nga naman siya? Gianog na nagkasausa ni mo kapag umangkon? Wa lang. Ganahan lang kong mahibaw kung buhi pa ba siya o patay na. Basin, gisunod na siyang tsugi sa kriminal o mga bata. Tuod sab no? Pasang gipatay na si Johnny. Unsya? Missing si Johnny. Mao lagi na Lola. Wa pa gyud siya mabalik sa payag hangtod ron. Ay, pastilan. Naunsa magkahaning atong dapit. Nganong daghan mang mamising. Nabalak ka bitaw ko Lola. Hain man to sa abay eh. Ay! Kap? Nga malagi mong duha sa gawas. Unsa may problema? Kapitan, may kiniya ka Kap. Doon ako'y problema, Kapitan. Ay! Unsa man na? Si Johnny Kap na missing. Ay! Unsa? Uy! Unsa ko nang pagkahitabo ah? Gabi pa man siyang nawa, Kap. Wa gyud mabalik sa payag. Unya ang tudron, wa pagyapon siya mabalik, Kap. Mao nga ako nang gipangita. Kay di ba nabatas ang Johnny nga dili magpahibaw na ako kung asa siya. Ay! Hain magkaha siya. Kaptabangi ko, Kap. Kuya kung si Johnny ang sulod nga mabiktima sa mga kriminal, Kap. Ay! Himsog man siya. Unsa, Kap? Ay! Ha? Unsa tong katapusan namong gisulti, Kap? Ay! Ang hain na to. Kadto bang miingon ka nga himsog siya? Ay! Aw! Ang buot na kong ipasabot nga himsog si Johnny. Di mo angay mabalaka niya. Kay makamauto manalipod siyang kaugalingon. Ay, unyag liputan siya. Buko-bukoon. Doon na pa di ay siya mahimo. Bitaw, Kapitan. Magit kay daganan ko kung liputan ko? Ay! Ingon ini nga tong buhaton. Human sa 24 oras, kundi yun mabalik si Johnny, ato na siyang pangitaon. Nindot ni kong pisto dinis ibabaw sa bahay ni Dindo Paterda. Kay, klaro kay nako ang kalihukan nila sa ubos. Maayos kay dunay dakong punuan sa mangga dinhi sa tungod. Mukatkat ko diha kung magabi na. May sakinang itong nga may susagit. Kiablihan ni Pulto. Good morning, sir. Morning na.
Kapadre, dali, suod mo. Dali. Ato ta mag-meeting sa kong opisina din sa bahay. Sa klinik. Poldo, Sir. wa unay pasyenteng dawaton karon. Sir. Maing adlaw. Mikmik? Poldo, wa ba masaag din si Johnny? Nga nang itam ka dyan ni Mikmik. Na-missing si Johnny. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!